Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay din sugilanon ug sa dili pa. Ako lay pasahon nila pipila nga nag-comment si Lane Segment. Thank you sir, idol makalugal jud ni si Venus. Oy, maog jud, salamat kayo no, Lane Segment o kang Remianting. Remianting, paspasig upload ani loads kay exciting na kayo ang mga nanghitabo. Ani nga drama, thank you, salamat kayo no. Remianting sa imong pagpaminaw ug kang Jovelyn Roy. Good morning DJ Minaw na Santa. Salamat kayo no sa pagpaminaw Jovelyn Roy ug kang Nalin Labia. Nalin Labial, nice drama. Salamat kayo no sa pagpaminaw Nalin ug kang Rocky Vlog. Wow, minaw na sab kog Ilayla. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Bayno di ta maglangan. Niya ang laing sumpay ning sugilanon. Layla Libat Part 29. Sakit na kayo ang nahitabo, Layla. Sakit ko kayo. Uy, Bimbo, ayun lang taong paghila ko eh. Kay maluoy niya ako nimo. Layla, mahal na kayo ka. Noong sakitan yung kong ang giilisan ko nimo sa labing suod ko pag yung higala. Sakit kay Layla. Sakit kay ang nahitabo. Sakit yung kayo. Dako na kayo kong plano para tumbuhan, Layla. Nahibaw ka ba? Layo na kayong naabot ang akong panglantaw sa itong duha ka kukma. Sa atong umaabot ka pamilya. Sa atong umaabot ka mga anak. Pero sa kalit lang, nahanaw daw aso ang tanan. Sakit kayo. Sakit. Bimbo, ay lang paghila ko eh. Wala pa kaya ang hilak. Tay pa, uy, masakit ba sa kundugan, ana? Sorry na lang ha, pero wala naman tayo mahimo ini. Kami naman si Rexon. Unsa magyud, Layla? Ha? Unsa magyud? Unsa may naan ni Rexon nga wa? Naku, Layla. Kuan. Amot. Ay, wa mo ko'y buot nga akong kasing-kasing. Uy, kalit man lang nigliko. Nga naman yun. Please, maluoy ka. Bimbo. Hatagi kong tubag sa kong mga pangutana. Kung diin kang napita, madani ni Rexon. Magsigir man ta mo kaaway sa una. Ambot lagi, uy. Wasa ko kasabot. Kung ano kalitan na hitabong kaming duha. Basta, maglagot ako niya. Di na siya mawas kung una-una kaya naglagot ko niya. Pero, niyabag bang ko, Bimbo, uy. Ngano naganahan magyuguri kason. Ha? Ganahan ko niya. Unya ako. Sulti ko maluoy ka. Unsa magina ay ang tinuod ni mong gibati na ako. Layla, unsa man. Kuan, kanang duol ka sa kong kasing-kasing. Ha? Kay buotan ka. Pero, lahi man ako gibati nimo kaysa akong gibati ni Rexon. Mura man tag-igagaw ra. Oh, sakit. Uy, Bimbo? mangutan ako ni. Unsa man? May nahitabo na ba ninyo? Ha? Uy, simbako ka. Oh, Wa pa taon, uy. Di sad mahitabong doon na mahitabo namo kay wa pa man may makasal. mao ba? So, magpakasal yun ay kaniya. Aw, kuan. Oo. Kun mga sawa gyud siya nako. Sultian ti ka. Ha? Sultian ti ka. Et ko tulisuka. Wa ni tulisok. Sultian ti ka pagbantay yun ka. Binuangan lang ka ng Rexon. Matay daw. Ha? Binuangan lang ka. Ako? Oo. Pero sige lang. Okay na ko. Nakapagawas naman ko sa kong mga luha. Okay lang ko, Layla. Kitawat na ako. Kitawat na ako. Medyo kaganahan ako. Bimbo. Pero, Pero unsa? tambagan talaga. Tambagan tayo ka. Unsa lagi? Magbantay ka ng Rexon. Di ka na si Rexon. Muhupas na iyang gusto ni mo. Kung makakita na sa daglaing babae, nga makadapit siyang pagtakad. Tambag lang ni ako. Tambag lang. Panid igod ng maayos si Rexon. Uy. Pero ayaw ka bala ka. Bisag di na ka na ako.
Pabilin lang atong panagkikala, Layla. Ha? Higala? Ay, salamat, Bimbo. Salamat ang nakasabot ka, ha? Sure. May ko naghihapon ta. Huwag mausap. Naibaw naman ko ba? Kung anong gusto kang kuhaon ni Rickson gikan ako, Layla, naibaw man gyud ko. Nga naman. Ang nagapas mo na siya si mong masunod si mong amahan. Ay, uy. Sige, Baro ka naman. di na lang ko magtugay ha. Pero, Layla, Bimbo? Bimbo? mahangip ko. Mahimo bag bugunit siya mong kamot sa katapusang kayon, Layla. Wa pa rin ba ko kapanghunaw? Sige lang, Gisig-gisig maguna ni mo akong kamot, Bimbo. Layla. Ni maho manginununan. Mamo gud ako paborito, good. Mo ba? Dugay kay kuhaon kinanang kuano'y danggit. Mo ba? Sige lang, Layla. Bimbo? Mahimo bag Hmm? mukis ko siya imong kamot sa katapusang higayon. Oh, Lidigoy, igurita ni Bimbo ang kamot ni Layla. Okay ra na dong. Kamot naman na. Uy, di na ko palabot ini, Gihagkan ni Bimbo ang kamot ni Layla. Okay ra na dong. Mahimo ra man naghugasa. Nautsam ka, Noy. At mo kamulaban ni Bimbo. Wa man kumulaban dong. Maglikay lang na tagubat kay sakit akong tuhod. Ha? Unsa? At tuon ako sila, Noy. Bangag sa ilong misirit gyud. Ay, gusto na, uy. Gusto na ang kiskis akong kamot, Bimbo, uy. Hindi naman nakis Layla. mo. Ay. Sudan, bay. Layla, Bimbo. doon ako. Sige. Bye-bye. Bye-bye. DJ Lax. Bye! Bye. Layla, unsa man ka? Ngano napakis man ka ni Bimbo sa kamot? Nasuko ka, Rickson? O kinsa ba di masuko? Nga, nakakita mong gid ko. Nga gigunita niya ang imong kamot. O gihagkang. Da, para kamutra. Hey, manghunaw ra ko, oy. Sige naman ako panghunaw, oy. Maho mandanggit akong kamot. Pero okay naman sa siya, oy. So, okay. Sa gihapong gihagkan. Sa nanimong inan-unan. Ingon bitaw ko dong nga manghunaw ra na siya. Pero, Layla, nalain ang kong buot nga nagtanaw ninyo. Ha? Uy, katapusan na ito ninyong istorya, ha? Oh, ano katawa mo ka? Katawaan lang ko nimo? Angang, murap sa kagbata diya. Ay, pasabdon ti ka, ha? Kung nga nang ipasagdan na lanako, siya bukis akong kamot, kanay mawang danggit, inununan. Nga naman ko no? Aron mahuwasan siya sa gamay niya kayo, boss, nato. Oh, di dito gamay, oy, dako dyan kayo, boss. May nala makakuha niya kayo, boss. Ikaw ba, di mong gudali matong gibuhat niya, ha? Kamigoy kaslunan siya. Unya, kalit na imong kita. Kung ikaw pagkasin dapit, be, dili ka mapraning? Dili. Ngano dili man? Nahibaw ko nga daan ang nahibaw si Bimbo nga nakagusto ko nimo. Unsa? Busa, dili gid ko 100% nga guilty sa akong pag-ilog ni Mugi kaniya. Gawas pa, Layla. Pahinumduman ti ka, ha? Ha? Ako siyang gisugo nga panguyaban ka. Mao nga nanguyab siya nimo. Pastilandong. Mao na giingon sa paroltihon nga naunay kas imong tari. Nidigoy? Nay, napaday ka diyan, noy. Nga gininara ko. Oh. Di na lang ta maglalis sa sunoy. Ato na natin sa hospital si Papa Luisito. Maayo pa. Sukad ba siya pag-atake? Wa pa gyud makamata si Tito Luisito, tita? Wa pa gyud, Venus. Busa ayaw lang itang pagtag-problema din. Si Bimbo. Hello? Magkita na ta. Asa? Son. Rickson. Oh, Suko pa ka? di lang mawasa kong hunahuna ang pagkis ni Bimbo sa imong kamot. Kapihasan nimo, oy. Unsa man ka? Kalimti na lang to, oy.
Dili bitaw akong lips yang gikisan. Ako sa lips pagka nagpakis, gipusil na to na ako sa bimbo. Hoy, ikaw ba? Kabayulente na ba ni mo, Rickson, oy? Ambot. Nabuang mo ko. Mag-sure, oy. Di na ba ko ganahag uyab nga buang? Karon pa kumingon ni inay, Layla. Usa, karunga gyud ang utok mo ha. Ayaw paggiat. Ayaw na gyud pahikap di bimbo. Bisan sa tumoy sa imong buhok. Naninda kamuti. Kamuti. Kaabubuhan ko din nimo. Samot sa kataas sa tubuhok, ano da. Ayaw lang lagi ko palaguta. Ano man kung maglagot ka? Kitkiton ko nimo? Sobra pa. Ay, ganahan ko. Ano? Ganahan ko kitkiton ko nimo kay mura kog mais inanag ana. Ayaw gugumidya gud. Seryoso ko. Seryoso? Ang ako. Ang ila. Seryoso gid ay. Ano mo ka? Anong tingsi mo ka diha? Ingon sila ba? Kana ko nung tao ko nung mga bubuho ba? Tinuod ko nung may gugma ay. Karap sa budak. Mang. Okay, abubuan man ka. Love gid ay ko nimo. Yes! Love ko sa kong love. Garaon ka na. Ay! Uy, ano gipahuno man ni mo sa kinan? Pamabdusan na ka. Para di na ka makuha ni Bimbo. Uy, ayaw ha! Uy, ayaw yung binuang di ha, Harrison. Kanina ra kang sigpanghagit. Nanghagit? Ako nanghagit ko? Wutang ko manghagit ni mo, uy. Aron ni mo kung pamabdusan. Gijoke ka na gani ka diha. Sa mga kapadami sa kastama, Wa ba ka mahibaw, Layla? Nga kung mugara ka, muinit nga kundunggan. Ano ko taon? Kakaon ka silinghang? Pabuang-buang pagid ka na. Pakisa lang ko, be. Para mawa ang ako sapot ni mo. Supra naman sad ka. Ni atas sa auto, ha? Sige kag kauring-kauring na ako. Mautas mga tao, uy. Di ta makita sa gawas, uy. Pakis na gani ba? Sige na. Pakis magikas kamot ni Bimbo. Nako na hinuon nga imong uyab. Di ka pakis? Ay, lagi. Kis-kis, hugasan niyo mo, uy. Sige na, kiss na lang. Kausa lang, ha? Kausa lang. Uy, usto na, uy. Mga to na to sa hospital. Garas ka da. Ano na ba? Ay, hindi mo Layla. Ambot, unsaon tala ka. Ay, nagpuyo na ko diri, uy. Naunsa naman taong ka, uy. Balhin dito sa luyo ka. Kalain din mo sabaw, uy. Nga na pabalinan mo ko ni Musluyo. Di unya ko makapugong. Aw, mapitpida lang ko dis bintana sa auto. Unya ka lang yun ako. Unya ka lang. Ay, salamat. Tarong kitang utok ni Morrison. Ngayon niya mata din magkita sa imnanan. Maghubog na sab ka? Kasulti na Miss Layla. Unsa? Nagsulti lang mo? Wa ni mo silang paruha? Inosente si Layla Bimas. Si Rickson ang misimang. Way mahimo si Layla kung agi gusto niya si Rickson. Wa ko magtuo. Nga may gitaguang gusto dahil si Rickson. Nadto kang Layla. Dili ko mo too, anak Bimbo. Ako ang love ni Rexon. Pinos, wake up. Wake up. Wa pa na'y kugman mo si Rickson. Unsa? Hoy, Bimbo. Naunsa man ka? Musurrender na ka? Dili lang ka maningil sa ilang saa ni mo? Kinahanglang mahinayon ang iyong kasal ni Layla. Lisod DJ Lax Remix. Maong kinahanglang matugkad ko na ang iyang weakness. Kung pasagda ni mo sila nga mag-uban kanunay, posible nga dili na gid mo mabawi si Layla. Kinahanglang sa hilom nga paagi na ko makuha pagbalik si Layla Pinos. Kinahanglang maluoy siya na ako. Unsa? Unsa mo gid plano ni mo, Bimbo? Nagkasinabot na tawa. Pildihon ako si Rickson sa trabaho. Busa.
ikaw, pag-ampod lang diha nga mamatay na si Tito Luisito. Aron mapulihan na siya pagka-CEO sa kumpanya. Tita Teresita, Laila, maayo kay ni ana mo. O hain man si Dikoy. Nagsunod ra siya na mo, tita. Naglain siya sa sakinan. Ma'am, di na taon ko. Digoy. Sunod ako. Pa? Pa? Laila, iha. Ayaw lang na siya tanduga. Mag-ampo na lang tanga makamata siya. Ano man na siya, tita? Grabe ang iyang atake. Dunay blood clot ang iyang utok. O, unsa? Unya, kinahanglan bang operahan siya, tita? Giobserbahan pa siya sa Dr. Rexon. May tambal na nga gidapat kaniya. Pastila, no? Unsa na nagkano kung di nagil siya makamata pa? Tigoy, ayaw pagsultik ingon ni Ana. Oh. Kinahanglang makamata si Luisito. Kay wa pa siya makapanugon. Maluoy di ito. Tinuod ka man, wa pag yun ay makapanugon si Luisito. Ay wa pa gani. Wa ko mahibaw kung unsay buhaton ko, Digoy, kung mawagtang siya karon. No. Kay wa pa siya makapanugon. Kinahanglang makamatakit siya. Leila, anong kalit mo kang mihilak niya? Kaluoy ni Papa, oy. Una nun may makasulti. Pa, pagpag-aayo pa. Nakinala ba tamin ni mo pa? Tito, pagmata tito, kay doon ako'y ipananghid ni mo. Oh, unsa man ang imong ipanangit dong Rizon? Unsa man mo balik ang eskwela? Oh. Kalayo basabaan ang pangutanan ni mo, Dikoy. Kuhan man god, badlungon maguni sa eskwela si Rizon, ma'am. Di ba? Badlungon man consumption man si Sir Luisito anini. Usa sa nanay. No, lagi. Umanon ako ang kong kurso. Pero sa pagkakaroon, mutrabaho na kong tarong. Oh, may nanuktok May nanuktok sa putahan. Uy, Ma'am Loretta? Kumusta na si Sir Luisito? Unsa may mahitabo? Kung mamatay karon si Tito Luisito. Ang mahitabo nga mag-meeting ang tanang kadagkuan sa kumpanya ug magpili og mupuli sa dapit ni Tito Luisito isip CEO. Unsa? Ug kung ang organigram ang sundon, posible nga adto kini mokuha sa mga nagsunod nga posisyon. Ug usa na ini si Tia Loretta. Unsa? Usa pag-ampo na Labinos. Pag-ampong mamatay ni Gud si Tito Luisito. Aron wa ni magpaluyo ni Rickson. Lisod na yun ang kahimtang ni Luisito, ma'am. Mao ba? Kaluoy ni boss. Ma'am, trabaho na ko ugma. Oh, libre mo desisyon kung trabaho ba mo o dili, Rickson, Laila. Gawas pa. Niya sa ospital si Boss Luisito. Nakinahanglan siya sa inyo pag-atiman. Sige lang. Okay naman sa opisina. Kunwa mo. O dinala ko magdukay, ha? Kaya doon na po ko ilaing meeting karong hapon. Asa man ta paingon ini Bimbo? Mudo ta sa ospital, Binos. Mao ba? Okay. Mao ni gusto ko mahitabo. Maayo kay naglisod na si Tito Luisito. Baoran talaga, Binos. Dili mahimo, ha? Nga magwala ka dito. O sa manibuhato na to dito. Pahalipayan sa Resurrection og Laila? Kung makahimo ka na, buhatan na.
Bimbo. Sa ako nang gingon, Venus. Kuhaon ko ang simpatiya ni Layla. O kung dili ka makahimo pag-uban nako sa kundrama, o mag-iyahay na tagplano, Venus. Okay. Puggan ko ang akong kasuko. Basta pauban na lang ko sa ospital. Gusto ko makigsulti ni Rexon Bimbo. Okay. Tugutan ti kang munag sudit sa kwarto. Pero kuy daw, ayaw yun paghimog kagubot dito, ha? Kinahanglang mo gawas, Pinos, nga kita ang makaluluoy. Nga kita ang nailad. Kaon, ma'am. Mida otra ba kagkalit? Oh. Nood ka, Tikoy. Nadaot ko. Oo, tinuod bitaw. Misiksi ka. Oh. Salamat. Nilang una ta din sa kantin, Goy. Total, taman sila si Layla o Gregson sa kwarto ni Luisito. Pagpapuli lang una nila, ma'am. Ha? Masab na ako kuna-una. Mayo sa noon, Aram mahatod na kasbay. Mahilot ako. Oh. Tinood ka, Digoy. Hiluton ko din mo. Oh, yes. Maayo ra ba kung muhilot? Wa gilaktawan. Pero kung gusto ka nga doon ako'y laktawan, manglaktaw ko. Ilom na, Digoy. Laktaw ka taon. Joker ka na. Rexon, nga naman ni si Papa, oy. Nisikil man gyud ni katug. Magampo na lang nga makamata siya, Layla. Tinuod na gyud ka, Rexon? Ha? So, tinuod ba? Yung sablitan na ni man ako. Manikin? Ang iba ba sinultihan ba? Tinuod na ba ng buutan na ka? Ikaw ba, no? Kutihan kay kada? Dali, be. Tapat ako. Ikaw ba no? Baka makabirag unsa. Bag. Hoy, hindi mo na sa kong ipatapad. Tingalig mo init na sanay mong dunggan, ha? Bastos. Hindi mo na mo'y bastos. Kumusta mong to, ha? Mga traidor? Venus. Oy, ala. Misigaw mo ng iyong mga mata. Guilty mong doon, no? Venus. Mahimo bang magsulti ta, Rexon? Ha? Venus. Kung tinuod kang lalaki, makigsulti ka na ko nga kita lang. Pasabtakos na hitabo. Pagsulti na mo, Rexon. Layla. Mas maituod nga magkasulti gyud mo para maklaro na ang tanan ba? Unsa man, Rexon? Makigsulti ka na ko sa gawas? O anihita din, magpahungaway sa atong gibati. Okay. Layla. Bantayi si Tito, ha? Mubalik ako dayon. Sige lang, okay ra. Okay ra, ayaw kay pidali. Okay ra ko din Ako rin bahala ni Papa. Sige. Mubalik ako dayon. Hey, Venus. Naunsa man ko. Manang ko gikol ba ag maayo? Ay. Pero kinalambay sulti gyud sila, oy. Araw mahuman na ning problema, ha? Maayo kay may uban ka na ko, Rexon. Kinahanglan magkasulti ta, di ba? Unsa man gibuhat ni mo na ko, Rexon? Venus, ayaw paghilak. Niras ka na nun. Kinahanglan mahusay ta, Venus. Sakit kayo gimong kibuhat. Huwag ka lang ba makonsensya? Ha? Nakonsensya ko, Venus. Oh, sorry. Sorry.
Wow. Kana lang? Sorry? Wagit ka maluoy na kung bisan kamay. Ha, Rexon? Naibaw ko nga nakasako ni mo, Venus. Pero, wa ni na ko tuyo Kalit lang nga, Kalit lang nga nabalhin kang laylang imong gugman ako, mao ba? lahi ka. Lahi si Layla. Ambot. Bisan ako, wa makasabot kung nganong nawagtang ang gugma ni mo. Nawagtang ni. Tungod kay gitintal ka ni Layla. Mao ni tinuod, Rexon, dili ba? Dili na tinuod, Venus. Wa ko niya tintala. Dili ko mo tuo. Kinahanglan mo tuo ka. Gawas pa. Pasaylo ako nga. Nga dili na gid ko mahimong mubalik pa nimo. Ngano? May nahitabo ninyong duha ni Layla? Wa. Girespeto ko siya. Pero, dili na ito magmalipayon, Venus. Kung ipadayon pa nato ang atong relasyon. Nalimot ka? Nga magsige ng tag-away? Toxic na kayo ng atong relasyon. Nahimong toxic ang atong relasyon tungod kang Layla. Venus, wala gid tayo kalabutan si Layla sa akong kausaban. Tuhoy ko. Bisag wa pa si Layla mo abot sa akong kinabuhi. Posible gihapon nga magbuwag kita. Rexon! Ma'am Teresita, kinahanglang mo pahuway kag yun unag maayo karon ha, Ma'am Teresita? Digoy. Mo pahuway gid ko kay pila na kagabi nga kuwang ko sa kato. Oo, kana gyud ma'am. Total, naaman sila si Rexon ug si Layla sa ospital. Pero Digoy, dili ka to sila sulngon nila ni Bimbo, Venus. Oh, maugtas gyud sila kung si Layla ang ilang sumukon. Kay pating ba kay itong naong... Wa pa man mabalik sa Rexon, oy. Aw, may sad mo, oy. Nga magkasulti silang taas-taas. Kaya aron mahusay na gid ni. Oh, Pisay! Oh, Hello, Layla. niya ka, Bimbo? Ikaw na gid nang unay og bantay ni Tito Luisito. Bimbo. Ako man siya amahan. Natural nga bantayan ginako siya. Happy ka na? Oh, ha? Dili sab kay ko happy kay nihagot sa ospital si Papa. Pero, happy ka na? O ba ni Rexon? Oo. Magsige hapon mig away pero happy ko. Ganahan gid kag away-away nga relasyon. Dili sad uy. Kisabay ganahan na ba? Basta kay ako na lang gibati nga ganahan ko ni Rexon bisan kon makalagot siya usahay. Wala gid puruhan nga mabalikan ako, Layla. Wa na, Bimbo. Naibaw ba ka? Nga sakit ka ng maong kamatuuran? Oh, kanang, ayaw na lang paduol na ako, Bimbo. Aron dili kasakitan sa ko isulti. Di man ko ganahang mamakak. Pero nailad ko nimo. DJ Lax Rebex. Sorry na lagi. Nahibaw ka na ba? Kung Kung siya mahitabo ni Rexon. Kung mamatay ang imong amahan. Ha? Kayon sa maday mahitabo ni Rexon?
papahaon siya sa kumpanya nga atong gitrabahuan. Unsa? Nagmeeting na ang mga kadakuan sa kumpanya, Layla. Ug nagmeeting sila kung kinsa ang successor sa pwesto ni Tito Luisito. Kinsa ang mapuli ni Papa? Ang akong iyan, si Tia Loretta. Unsa? Pero buhi pa man si Papa. Nagkinahanglan og functional nga leader ang company, Layla. Ug dili ni makahuwat sa pagkaayo sa imong amahan. Unsa? Ug ikaw lang makaluwas kang reaksyon sa iyang trabaho, Layla. Ako? Oh, ikaw. Kung makigbalik ka na ako sa hilom. Mura ba kung mabuang hindi magkibuhat ako, Rexon? Venus, mas makaayo na tong tanan nga anis na ta sa atong bation. Pero dili ka makabasol ako, Rexon. Mamatay tingali ko na magkibuhat ako. Venus, nonsa ka? Hey, Nihutang akong lugar, Rexon. unsa? Venus! Kung mamatay mo ko sa sakit sa kasing-kasing. Katong yung Layla mapasol, Rexon. Uy, Venus! Unsa ka? Venus! Venus! Dali! Dadunggan ako dito sa ospital. Gusto na ako mamatay, Rexon. Ha? Masakli ko. No! Dili mahimo mamatay ka, uy. Dali! Tabang mo! Saan man hitabo ka? Nganong kalit man lang nga naglisod o ginawa si Venus? Tinuod nga doon na siya'y sakit. Mayuntag magkawas na ang nag-atiman niya. Ikaw ba ang pamahunod sa pasyente? Ha? Kumusta na siya? Medyo okay na siya, pero under observation pa siya. Mao ba? Og pabuto na to ang ubang lab test. Excuse me. Unsa mo kay problema ni Venus? Sumadram. Ang bag ni Venus. May miring nga cellphone. Akong kuhaon. Hello? Rexon! Ikaw ning nagkatubag. Sir? Sir. Ako na si Rexon. Usa man ang gibuhat ni mo sa akong anak. Nganong imo man siyang gibiyan? Kuan, sir. May dautang mahitabo gani ni Venus. Ikaw gyud ang akong gukdonan. Nahibaw ba ka? Gaduna na siya problema sa kasing-kasing. Unsa, sir? Kini lang ang ikasulti ko ni mo, Rexon. Usbon ko. Kung may dautang mahitabo ni Venus, ikaw gyud ang manubag. Unsa? Nahibaw ko. Kaya ikaw ang nakaingon sa iyang pagkaatake. Busa. At timanagyod ang among anak. Nakasabot ka ba sa kong isulti, Layla? Kuan, Bimbo. Mura mang kung nalain na imong gisulti, oy. Ayun ang taon na hilap si Rexon siyang trabaho. Magtarong na raba ko na siya siyang trabaho. Ipasakitan ko ninyo, Layla. Kinsulto ko ni Rexon. Kihagit ko niya pinagis pag-ilog ni mo, kikan ako. Nagsalig siya kay labanan siyang Tito Luisito. Pero karon nga kumatos pa si Tito Luisito.
Wala makalaban niya. Ha? Muna ikaw. Muna na agbayo ako gisulti ni mo, Layla. Ikaw rin makalawas koreksyon siya trabaho. Kung balik ka na ako, ipasalig ko. Pasakaon ko ang posisyon ni Rickson sa company. Apan kung di ka mubalik na ko, lisod-lisoron siya sa kuyian. Hangtod nga mapahawa siya, nga way madapisan kamay. Daoy, kasakit sa dadugan na yung mga ipanulti, Bimbo, oy. Minaldito naman na. Di ba tayo mahitabo pa? Kung wa pa ko pasakitin ni Rickson, Layla. Ibutang siya mong una-una. Suod mi. Ako kang pag-asawunon. Pero giilog kinigikan ako. Una na na. Way butang tao eh. Nga magpabiling buutan kung mo na'y maigo sa insulto o pag-traidor, Layla. Hala, oy. Kalibog mo yan, oy. Usaragi ibutang si mong una-una. Di man ikinipagaya. Kung mo balik na kanako, way mahitabo ni Rickson sa company. Sige. Bye. Oh, Todd. Manawag ko din mo sa cellphone anytime na gusto ko. Ayaw nang ibuwag din mo ang imong cellphone. Kung gusto kang way kubot. Alawi. Kahilakon man ko. Pa. Yung kahilakon lagi ko pa. Nakabati ka sa gisulting Bimbo pa. Ilisa na kanila. Ang seleksyon ng ilang lisod-lisoran ko dili ko mabalik ni Bimbo. Asa may akong buhaton pa. Seryoso na ni. Chronic stress mo ay nakaingon sa iyong problema sa kasigasing, mister. Ha? Nakasinati siya og sobrang depresyon og anxiety nga nakapatake ni. Buhat ang tanan para maayos siya, Dok. Kinahanglang mahimong active ang pasyente ug mawa ang iyong depresyon. Kinahanglang makatug na siya maayo ug lubaw sa tanan hatagan niyang bili ang iyong kinabuhi. O kamong suod lang niya ang makatabang niya para mausap ang panglantaw niya sa kinabuhi. Gawa sa medikal nga panginahanglan. Unsa? Sa naktod, mas makaayo niya ang malipay siya. Kinuo ko. Doktor! Oh. Kumusta na yung akong anak, ha? Sir? Magsulti tagmayo karon Rickson. Doktor. Mahimong makiksulti nimo sa imong klinik. Ma'am? Nganong naghinuktok naman sad ka diha? Nag-uulang gid ko ini pagkakoma ni Luisito ni Koy. Pasti na, ma'am. Naunsa na ka dito sa opisina nila, ma'am, no? Sigurado kong nakagubot na gid karon. Pero may mga opisyales ang kumpanya ni Luisito. Nahibaw na sila sa ilang buhatan. Agoy, dili ka di maayo nga mamatay si Sir Luisito, no? Ngulag, di Koy. Oh. Ma'am, mihigat na sad ka. Dali. Dali, ma'am. Ari na yun. Diri lang sa kundughan hilak, ha? Kana. Anda mong taganang akong dughan sa pagsahod sa imong mga luha. Isaad ko ni mo, ma'am. Matuwad, matikilid, umagbitay man ang atong kinabuhi. Unungan ko kayo ikaw. Salamat, Pikoy. Mahadlok yun ko sa kamatayo ni Luisito. Kay wa pa siya kapanugon lagi. Ay, maugi-importante ang pagpanugon. Ayaw kahadlok, ma'am, ni ara ko. Anda mong tagana nga musaga kay kanimo.
Oh, Importante pa kita ko mo. diatake man ka. Kinahanglan madoktor ka. Dali pa'y paghihapon ko, Renson. Nga ikaw ang una kong nakita. Oh, niyanangin mo, nurse. Renson, please. Ayaw kong yaki. Venos. Oh. Ay, baby. Oh. Kumusta ka na? Okay, ako pa. Sakit ang akong lawas. Ug ang akong tukan. Din ikaw na, Venus, ha? May importante lang ming panagsultihan si Rexon sa gawas. Sige pa. Rexon, balik ka ba ako din niya? Mubalik siya. Ahay lang akong cellphone pa. May tawagan lang ko. Unsay huna-huna mo karon sa akong anak. Ha, Rexon? Sir, sorry. Dili ka na ang gusto kong madungog gikan nimo, Rexon. Sud sa dugay ng panahon, nga nahimo kang hinigugma sa akong anak. Gawa ko manghilabot ninyo. Bisan pa sa imong kaway ambisyon. Ipasagdan ta mo. Pero, karon nga nasakit ang akong anak, tungod nimo. Kinahanglang mamahimo ka ng responsable, Rexon. Makigsulti ko ni Luisito. Oh, ayaw na karon, sir. Kumatos pa si Tito Luisito. Okay. So, ikaw lang ang kinahanglang mo desisyon para sa kong anak, Rexon. Ako ning hunaw-hunaw maayo, sir. Kinahanglan yun, Rexon. Tungod kay ikaw ang nakaingon nga nasakit ang akong anak. Pa? Sorry, ha? Mon, sorry nga. Nga nangilat ko nimo, ha? Ingat sila. Bisan ko na magkumaon sa kataw. Baka batiraman ko na sa ko isulti. Naway, ano na drama naman noon ako kinabuhi pa. Pero, kinala may baw na kastinuod. Basi noon niya, dili na ka makamata. Kinala makakumpisal ko nimo. Ang tinuod. Di mangyog ko nimo anak ba? Artistahon ramang ko. I-audition naman ko, Sir Diggs. Aron ako'y makasunod sa imong katigayunan. Unya, ako sila bahinan. Pero nausap ako na pa. Kung maulian na ka, mabihan na ko din sa inyo. Mura man ako'y nagdagdimala sa ginabuhi ni Rexon. Mao nga, pagkaayo ha. Kay mabihan ako. DJ Max Mauli na lang ko sa amo. Aron dililisod-lisod ni Bimbo sa Rexon. Venus? Maayo kay may ani kadayon, Bimbo. O sa man mo? Drama ni? Dili ni drama, uy. Kalit lang kong giatake. Wala man ko ko'y tugtog. Unya, kung makunahon ako ni Laila, mura kong mamatay sa kasuko. Kalma lang. Okay na ang dagan sa panahon.
Unsibot mong ipasabot, Bimbo. Nagawngan ko na sa ilong si Layla, Pinos. Nahibaw kong mabalik siya na ako. Kundi siya gusto, nagubon ko ang panrabaho ni Riksyon. Unsa? Mulampos ka sila si Venus ug Bimbo sa ilang plano. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Layla Libat. Salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.